Ayaw, di kanang gasugod og vlog ani di ano, ayaw gimog post kanang nailogo sa TikTok kay mo post gay mo nailogo sa TikTok nya i-post ninyo sa Reels kana di mo monetize guys kung nailogo sa TikTok ang inyong i-post nya ayaw po mo gamit og music guys kung wala po mo invite sa music guys. Ako pwede na ko mo gamit sa music guys kay na-invite na ko sa music guys. Gitugtan ako ni Boss Mita unsa paggamit og music pero dili pa ko mo gamit ko talagsa ko mo gamit kay okay gyapon guys ya ako nakutasan ko guys ya ako palihog ko pag-share kong video guys. Thank you for watching guys nya ayaw matambag ko niyo ayaw gid mo gamit og kuan guys kanang nailogo sa TikTok ayaw gyud dili ayaw sa inyo i-post kay para ma-monetize mo dayon kaya nako tulo ka bulan gikan sa Disyembre, Enero, Pebrero, Marso, Abril monetize ko 4 ka bulan guys na monetize ako. Thank you for watching guys. Bye bye.